Sumala pa ni Ginoong Hesus sa Mateo, mga igsoon. Ang pagbalik sa anak sa tao sama sa adlaw ni Noe. Atong susihon sa Genesis, unsa ang kahimtang ni atong panahon sa adlaw ni Noe. Ingon ang Genesis chapter 6 verse 5 to 8 atong basahon. Hog nakita ni Jehovah ang pagkadautan sa tao sa yuta dako. Ug nga ang tanang pagpalandong sa mga tao sa iyang kasing-kasing, lunlon mga kadautan lamang gihapon. Mauni ang kahimtang, mauni ang adlaw sa una sa panahon ni Noe, mga igsoon ko. Ingon ang verse 6, ug kini nakapabasol kang Jehovah, nga gibuhat niya ang tao sa yuta, ug nakapasubo kini kaniya sa iyang kasing-kasing. The reason why mihukom siya, ingon ang verse 7, ug miingon si Jehovah, pagalaglagon ko gikan sa naong sa yuta ang tao nga akong gibuhat. Sukad sa tao hangtod sa mga mananap, ug hangtod sa mga butang na nagkamang sa yuta ug sa mga langgam sa kalangitan, kay kini nakapabasol kanako nga gibuhat ko sila. But pasabot, perti na kaayo kadautan. Mas dautan pa sa atong panahon karon. Nganuman, kay bisag makaingon ka nga dili na basta-basta ang panghitabo, ang kahimtang sa atong panahon karon. Pero wa pa man nakahukom ang Dios nga iya nang hukman ang kalibutan. Di parehas sa Genesis sa atong gibasa nga nakaingon ang Ginoo nga laglagon ko gikan sa naong sa yuta ang tao nga akong gibuhat. Nganuman, maayo pa karon kay naapay church nga nagpabilin nga namalandong kanunay sa mga pulong sa Dios o nagtinguha sa iyang buluhaton, sa iyang presensya, sa iyang espiritu. Sa una, ingon ang verse 5, mga igsoon ko, nga ang tanang pagpamalandong sa mga huna-huna ug sa iyang kasing-kasing sa tao, lunlo na mga kadautan lamang. Ang tanang, ingon gamian. But in verse 8, ang 5, 6, 7, very negative verse. Kung imo masahon, wala gyud nalipay ang Dios. Kung imong pamalandungon ning tulo ka bersikulo, mga igsoon ko, makapasubo, dili makahatag og kalipay, kay ang Biblia nagdescribe nga ang Dios mismo nagbasol siya nga nung gibuhat niya ang tao. But in verse 8, murag na ay nahitabo nga turning point anti ilma. Murag nalahi ang timpla sa bersikulo sa verse 8. Apan si Noe nakakaplag og kahamuot sa mga mata ni Jehovah. Thanks be to God. Tinuod ang pulong sa atong buhi nga Dios nga ang Ginoo dili gayud mawad-an og tao, mga igsoon ko. Sa dihang nagsudong siya sa iyang gibuhat nga katawhan, samtang iyang gisudong ang kalibutan, bulunlon kadautan lang ang gipamalandungan sa tao. Salamat nga dunay Noah, di nagapamalandong kanunay sa presensya sa Dios. Apan salamat nga dunay Noe nga nakaplagan og kahimuot sa mga mata sa Diyos. In the midst of the wicked people, dili lang ni basta-basta nga mga tao, dili lang ni usa, dili lang ni napulo, wala lang ni nagisgot og napulo, 20, 30, 50, siguro sa description, sumala sa description nga gingon sa Bible,
ato nang ma-describe nga halos tanan tao ni adtong panahon na lunlon kadautan na lang ang iyang gihuna-huna. Ang tanan mingog amen. Hilabihan ang kadautan sa tao sa mga adlaw ni Noe. But verse 8 says, Noah found favor in the sight of the Lord. Dako nga achievement sa tao nga makuha niya ang pabor sa iyang agalon. Kung nanarbaho ka, dako na nimo na nga achievements nga makuha, mag-gain nimo ang favor sa imong agalon, mag-gain nimo ang favor sa imong manager, sa imong CEO, mga igsoon ko, murag malipay na kaana, mao na ang uban, mingon sila, parihar man tatrabahanti diri, pero murag, ikaw man ang manununod sa atong kumpanya. Di ba? Bisag unsa na lay buhaton, sorry for the term, makisip-sip sa manager o baka sa ilang agalon para tagaan silang pabor. Ang tanan mingog amen. I-promote o baka ibutang sa mas hayahay nga trabaho. Kay nga naman sa ako nang gikaingon, dako na nga achievement sa tao nga makuha nimo ang pabor sa imong agalon. Apan wala na mas pinakadakong achievements alang kanato ang makuha nato ang pabor sa labawng makagagahom. Ang tanan miho, praise the Lord. The reason why Apostle Peter said we ought to obey God rather than men. Dili lang niya gusto. Oo, nindot na makuha nimo ang pabor sa tao, pero unsay kapuslanan makuha nimo ang pabor sa tao apan isalikway ka sa Dios. Kung naamay mas una natong i-priority nga makuha ang pabor, kiniwalay lain, kundili ang pabor gikan sa labawng makagagahom. But favor, dili ni mahatag sa Dios nga wala kay buhaton. There always major factors in gaining God's favor. Ug mao ni ang atong gibasa nga bersikulo. Number 1 nga factor kining verse 1 sa Proverbs chapter 3. Ingon ang Proverbs chapter 3, My son, do not forget my teaching. Ayaw hikalimti ang akong kasuguan, ang akong mga pagtudlo, ang akong mga pagbadlong, but have your heart comply with my commandments. Apan bantayi sa imong kasing-kasing ang akong mga sugo. That's factor number 1 sa atong topic, mga igsoon ko. To not forget His commandments. Ingon ang Psalms chapter 1 verse 2. Kundili ana sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay, og sa kasuguan niya nagapalandong siya sa adlaw ug sa gabi. Joshua chapter 1 verse 8. Ayaw pag ibulag kining basahon sa kasuguan sa imong baba, sugarol siguro naghimani. Hinunoa, magpalandong ka ni ana sa adlaw ug sa gabi, aron himatngunan mo sa pagbuhat sumala sa tanan nga gisulat dinha, kay sa ingon ni ana ikaw magmauswagon sa imong panaw ug unya makabot mo ang kauswagan. That's
Factor number 1 sa atong topic karon sa bersikulo nga atong gibasa karon, bisan asa ka moadto unsa ang imong buhaton, ayaw kalimti ang mga pulong sa Dios, ayaw kalimti ang iyang kasuguan, ipatik kini sa imong kasing-kasing. And here comes the favor. Verse 2. Kay ang kadugayon sa mga adlaw o mga tuig sa kinabuhi o pakigdait, wa mo kabantay, complete package ni Auntie Joan nga naman, unsay pulos, kung taas ang adlaw sa imong kinabuhi, kung taas ang katuigan sa imong kinabuhi, pero puro kasamok. May pagmangandoy na lang kag mamatay kaysa niabot kag 100 years old nga nagantos ka nga samok pirmi ang imong kinabuhi. Pero ang favor sa Diyos, complete package. Walay na kulang. Tanan natong gikinahanglan, giandam na sa Diyos. Basta ang factor number 1, imong gihimo, ang favor. Iyan ang giandam. Dungagan ang imong mga adlaw, ang imong katuigan, o pakigdait. You live a long life. Uban ang pakigdait. Peace. Higop-higop kag kape. Taw-taw hagok na ka. Ngano man, walay kasamok nga naghatag og kagubot sa imong huna-huna. That's the favor from the Lord. Hello. Ang tanan mi, praise the Lord. Mo nang alang kanato mga igsoon ko. Dili igsapayan, kung dili nato maangkon ang tibuok nga bahandi niining kalibutana, kung dili mabutang sa top 10 most wealthy men in the Philippines ang atong pangalan. Oh, it doesn't matter to us. What I want is God's favor in my life. Hallelujah. Ang tanan mi, praise the Lord. Amen. Ayaw kalimti. Di nato kalimtan ang kasuguan sa Diyos. Mo nang gikinahanglan walihan, gikinahanglan tudluan to remind us kanunay sa mga pulong sa Diyos. Hello. Naapa ba mo diha mga igsoon? Let's proceed to factor number 2. Do not let kindness and truth. Verse 4. Verse 4 ba ni? Verse 3. Verse 3. Ayaw pagpabiyaa kanimo ang kalulot ug kamatuoran. Mo ni atong buhaton. Ikaduha nato nga importante nga buhaton. Dili nato biyaan ang kalulot. Do not let kindness and truth leave you. Bind them around your neck. Iyaning gisuggest sa maalamong Haring Solomon nga kung mahimo imong ipa-ID kining kindness and truth, isabit sa imong liog aron di nimo malimtan. Write them in the table of your heart. Isulat mo sila ibabaw sa papan sa imong kasing-kasing. Ukba ang imong kasing-kasing. Ug dito isulat ang mga pulong sa Diyos. Ang tanan mi nga gamen. Kindness and truth. Ganda, grabe kalawom. Kalulot. Pero ingon din sa English, kindness. Kining pagka-buutan. Pirmi ko makadungog mga igsoon ko. Kanang naay mga buluhaton, labi ng mga pastors.
mga leaders katong dito mi sa Tagaytay. Dili man tanan, o dili man sa pagpanghinambog. I'm sorry kung ako ning gihimo nga example. Dili man ko hilig og mga ingonani, pero gikinahanglan sa pulong sa Dios. Doon ay mga pagpangumusta. Kumusta man? Maayo gyapon ang Ginoo. Salamat sa Dios sa pabor nga iyang gihatag sa ato. Lagi nga naday mo ingon nga magbinuotan ra gyud ta kay mao ra gyud niya ang atong puhunan aron makuha nato ang pabor sa Dios. Tinuod man. Kay walay kumpanya nga mo promote sa ilang badlungon na empleyado. Gawas lang kung badlungon pud na nga kumpanya. Pero kung tarong nga kumpanya, magbinuotan lang yun ang atong puhunan. Dili pagbinuotan nga atong kinaugalingon, kundili pagbinuotan nga hinulma sa mga pulong sa Diyos. Ang tanan miho, praise the Lord. Kung nagnegosyo ka, gusto kang magmalambon ang imong pagnegosyo, pagbinuotan lang yun. Kinahanglan wa kay lamangan, ayaw pang limbong, trabaho lang, buhat lang, pantay. Kay moabot ang panahon, panalanginan lagi sa Diyos ang imong buhat sa imong mga kamot. Just be kind. Tanawan, gipartner diriha ang kindness and truth. Dili ni mo ni pwede bulhagon. Kay kung naa ka sa kamatuuran, naagyod ang kindness. Hello. Proverbs, mangitatag cross-reference aning Proverbs 3 verse 3. Ingon ang Proverbs 21 verse 21. Kadtong magasunod sa pagkamatarong og sa kalulot, makakaplag sa kinabuhi. Pagkamatarong o kadungganan. Ayaw pangandoy nga madato ka og dali. Kay proverbio mismo ang nag-ingon nga siya nga nangandoy nga madato og dali mahitumpawak ngadto sa pagkaalaot. Ang tanan miho, praise the Lord. Ayaw gugda ang salapi para ka magmalampuson, para ka mahimong successful. Ingon ang proverbio, gugda ang pagkamatarong ug ang kalulot. Ang tanan miho, praise the Lord. Kay tanawa. Human sa factor number 2, here comes favor. Verse 4. So you will find favor and good reputation in the sight of God and man. Karon ikaw makakaplag sa kalumo ug maayong salabutan sa atubangan sa Dios ug sa tao. Kadungog ko sa wali ni Pastor Mario. I'm sorry, I forgot the very exact details ani nga istorya. Ingon siya. Naa daw usa ka OFW. I don't know. I forget kung Hong Kong ba ni or Singapore. Basta kay kadto nga OFW until dugay na kaayo to siya sa iyang amo. Ug ingon pa niya mga igsoon ko, ang katong OFW ni-request na sa iyang amo nga muuli na siya sa Pilipinas. Pagpahibalo niya sa iyang amo, ingon ang iyang amo, nag-uol ang iyang amo. Oh, why? Why? Nganong mo gusto naman daw ka muuli? Kulangan na ka sa imong sweldo, among patasan, among padakan. Dili siya gusto nga buhian sa iyang amo. Kay kining bayhana, nakitaan sa iyang amo, matinod-anon, nangalagad og Diyos. It's time for me to retire because I have my family in Philippines. So wali ni Pastor Mario ako nadunggan. Og di naman yun mapugnan. Gihatagan siya sa iyang amo og
I forgot the exact figure sa kwarta. Basta kay dako to nga kwarta. Ug gipahimuan pagyud siya balay dinhi sa Pilipinas. Why? Tungod kay iyang gihimo ang mga faktor para magain niya ang favor sa iyang amo. Because that's biblical. Aron ikaw makakaplag ug kalumo. That's favor. Ug maayong salabutan sa tubangan sa Dios ug sa tao. Ang tanan mi ug amen. Ayaw ka please don't be tempted. Bisan unsa kagamay ang atong trabahoon, bisag unsa kaubos ang klase sa atong trabaho lang uban ang pagkamatinud-anon. Kay dunay Dios nga naglantaw, dunay Dios nga dili niya ihikaw ang atong pagiyang pabor sa atong mga kinabuhi. Don't be tempted. Kay usahay matempta mga igsoon ko, mo compromise ta, mo step out ta sa will sa atong buhi nga Dios, and it will cause us to lose His gain and His favor. To lose His favor to us. Mo na hinungdan nga mawala ang pabor sa Dios ug bisan ang pabor sa tao kung mugawas ta, musupak ta sa iyang mga pulong, mo compromise ta sa iyang mga pagtudlo. Ang tanan mi praise the Lord. Magbinuotan ra gyud ta. Mao ra gyud ni ang pinakapuhunan nato. Magbinuutan ta mga lagad ta sa atong buhi nga Dios. Kung nagtrabaho kag kumpanya, pag binuutan lang yun, kinahanglan dili ta ma-involve sa bisan unsa, ilikay ang atong kagalingon nga ma-involve sa bisan unsang ganang dili maayong binuhatan. Trabaho lang uban ang pagkamatinud-anon ug makita sa Dios. You deserve to gain His favor. Ang tanan mi praise the Lord. Ang tanan mi praise the Lord. Kung nagtrabaho ka, pag binuutan lang sa imong trabahoan, kung nagdegosyo ka, pag matinud-anon, pag binuutan lang, let us be kind. Atong dadon kanunay kining kalumo o kining kamatuoran. Let's bind around our neck. Ato ning isulat sa papan sa atong mga kasing-kasing that favor and good reputation in the sight of God and man, we will gain it. Ang tanan, mingog amen. I will challenge everyone to be obedient to the word of God and His commandments. Ang grasya sa Diyos, ang kaluoy sa Diyos, ang pabor sa Diyos, mao kini ang magsilbing panalipod kanato samtang naglakaw kita niining mangitngit ug madanlog nga kalibutan. I have an illustration. Sama niining nga payong. Di man tuod ni makapugong nga mubundak ang makusog nga bulog sa ulan. Bisag magdaladala kag payong, kung gusto ang ulan nga mabundak mo, makabundak yun na siya. Apan makahimo kita pagsuong o pagtadlas sa makusog nga bundak sa ulan kung magpabilin ta ilalom ni ining mao nga payong. Sama ni ana ang pabor sa Diyos. And tanan mi praise the Lord. Sama ni ana ang pabor sa Diyos. Di man tuta exempted sa mga problema. Di man tuta exempted sa mga pagsulay. Di man tuta exempted sa mga sirkumstansya. Apan kung kita dunay pabor sa Diyos, bisan pa niining tanan, makahimo gihapon ta sa paglahutay. Atong palakpakan ang atong buhi nga Diyos.
Praise the Lord. Hallelujah. Kay wala ba nimo na imagine mga igsoon ko kung imong lantaw ng imong kinabuhi napulo ka tuig nga milabay. Pipila ka mga katuigan ang milabay nga sa dihang nakatubang ka sa dagkong mga pagsulay, sa dagkong mga problema. But here you are. Nagpabilin kang nagbarog, nagpabilin kang nagtindog, nangalagad sa Diyos. Dili ni tungod kay maayutang laki, dili ni tungod kay ligon tas magpangalagad, but it's all by the favor of the Lord. Manindog tang tanan ning takna karon. Praise the Lord. Hallelujah. Atong tinguhaon nga magkinabuhi ta ilalom sa pabor sa Diyos. Hello. Lord, gusto na ko makuha ang imong pabor. Bisan sa mga problema nga nasinatian, bisan dunay krisis nga mahitabo ni ining kalibutan, bisan ang atong nasod nagkaguliyang na sa mga panghitabo. If we have God's favor, makahimo gihapon kapag katulog nga mahinanukon panahon sa kagabion. Oh, ipahimutang ka sa Diyos. Ipahiluna ka sa Diyos sa maayo nga pagpahiluna kung makuha nimo ang pabor sa Ginoo. Come on, church. Let it be nga mahimo na nato nga goal ni ining kinabuhi. Ayaw tinguha ang mga bandi o ang mga salapi kay walay kapuslanan ang tanan kung wala ang pabor sa Diyos sa atong kinabuhi. Nini mga takna sa atong pagpiko, sa atong mga tuhod, sa pagbunghat, sa atong mga habil, sa mga pag-ampo. Let it be nga ang pinaka-earnest nga desire sa atong kasing-kasing to gain God's favor. Oh, maghiusa ta sa mga pag-ampo, paghangyo sa Ginoo. Nga kining iglesia sa UP City Mamana makuha ang pabor sa Diyos. Mao nang dili ta mohunong sa mga pagtudlo, mao nang dili ta mohunong sa mga pagpahinomdom sa pulong sa Dios, mao nang dili ta mohunong sa pagtudlo sa pagkamaayo, sa pagkamatarong, dili ta mohunong sa pagtudlo kung unsay matuod. Because we want God's favor. We earnestly want God's favor. Bana ka man, asawa ka man, anak ka man nga nagapatalinghog ni ining mga pulong sa Diyos karon ning taknaas kagabion. Gusto nako nga mamalandong kas mga pulong sa Diyos og magtinguha sa imong kasing-kasing Ginoo. Gusto nako makuha ang imong pabor sa akong tibuok nga panimalay. Lord, paburi ang akong bana, paburi ang akong asawa, paburi ang akong mga anak.
Oh, ug sa pagtinguha nato ni ana nga pabor sa Dios, musugod ta sa pagtikang sa lakang sa pagkamasinugtanon sa iyang mga pulong. Basta itulid lang yun nato ang atong mga lakang diha sa mga pulong sa Dios. I believe nga ibubo sa Ginoo ang iyang pabor sa atong mga kinabuhi. Hallelujah. Awito na to pag-usab as we go samtang matuta sa atong mga pag-ampon.